Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlaw nagisgot sa atong pagsalig sa atong Ginoong Kristo. Si Jesus nag-ingon, "Dinhi kanako makabaton kamo kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan, apan salig kamo kay gidaog ko na ang kalibutan." "Take courage, I have conquered the world." Jesus is telling us, "Do not be afraid, I am with you always." Today, mga igsoon, we are overwhelmed by the COVID-19. Nasayod kita niya na, and some bad news and some bad stories we see every day in the social media, sa Facebook, or sa TV nato. And perhaps we feel hopeless, we feel fearful, mahadlok kita because we cannot able, we cannot control the events around us. Mao bitaw na kasagaran sa atoa, kung kabantay mo, no, emotional kaayo, vocal kaayo, isog kaayo, is because, no, some and also us, no, we feel hopeless and we cannot stop this pandemic in an instant. Mao nang kabantay mo, lagi na lang kaisog ug kasuko. Apan si Jesus nag-ingon kanato, no, "Salig kamo kanako, gidaog ko na ang kalibutan." "Take courage, I have conquered the world." Isip mga Katoliko Kristiyano, mga sumusunod ni Kristo, Jesus is reassuring us, nagpasalig kanato, that no matter what, He is in control and will always overcome because He is our Lord and Savior. Kung aduna kita'y dakong pagtuo, dakong pagsalig, surely there's no problem or difficulties that we cannot survive or conquer. Because at the end of the day, with your brothers and sisters, kinsa katong matuohon, nagbuhat og maayo, nagtuman sa sugo ni Kristo, surely we reach the kingdom of heaven. Suffering, no, mga pag-antos, ikabahin sa atong kinabuhi. All of us will experience difficulties. Kuna even our Lord Jesus Christ also experienced suffering, pain, ug tanang kasakit. No, I hope with your brothers and sisters, no, buhi pa ang atong pagsalig. Buhi pa atong pagtuo. Ug most especially, buhi pa atong relasyon sa Ginoo. Kay kung wala na kini, no, everything will be hopeless. Amen.